Padre, Oh, kuan ba magpa-schedule kog bunyag sa kong anak? sa pangalan. Ang pangalan ako sa kong anak Toyota. Di man na pwede. Sakyanan man na. Pwede mo lagi. Ang iyang manghod ang magulang anak kay Mercedes man lagi. Unsa may bunyag na to ana? Crudo gasolina. Pre. pre. Remenda ba? Ay kasi ko ha. Uyab mi si mong mama. Dili. Namina ka wala. Pagilom dara pa, ubog na ka. Pa. Tumbling mi sa akong kaya ganina. PSS ko lang sa bindamling mo. Sus, gina na ko dili magtaming-tambling lagi kay makita ang imong brief ulaw kayo. Wa man nakita akong brief. Ako mang gisunod sa akong bag. Ay! Kudigo di ba nasakpan ka ba? Dili oy. Nangudig ka sa tong exam, bitaw. Unsa man eh? Rehir na sa akong exam Prayer? para makapasar ko. Prayer nganong answer man lagi ni. Hala, gitubag ako rehir. Guys, nakoy pangutana sa inyong duha. Pangutana ko pwede? Sige. Ang dunggan asa gamiton? Try. Pero madungog. Para madungog. Unsa te? Para madungog. Ang mata asa gamiton? Matanaw. Pangtanaw. Pangtanaw. Ang kamot asa gamiton? Diri, pangkalot sa labot. Ete. Nakoy pangutana sa mga bali. Kwante. Maglibog ko ba? Manghihi ng manok dili. Dili, oy. Dili di sila manghihi inom man nagtubig. Kung taga-inom nila tubig, no, maangad sila sa langit, no. Oh. Nag-ampo na sila na makaihi. Okay guys, nakoy kuan sa inyo pangutana duha. Okay ra? Okay ra? Okay. Parte ni sa kuan na part of the body. Okay. Unsay sulod sa akong tiyan? Yan, Oh. pagkaon, Pagkaon. Unsa pa? heart, Heart. Unsa pa? kidney, Kidney. Okay ni guys. Unsay sulod sa akong ulo?